Gidagsa sa mga Sugbuanon ang lain-laing mga religious activities ni atong Biyernes Santo. Sa kadalanan gikan sa San Nicolas, Calamba, hangtod na sa Barangay Guadalupe, daghan ang misaksi sa buhing Kalbaryo nga ana-ana sa ika-29 katuig sa pagpahigayon. Gipasundayag dinhi ang kaagi ni Hesukristo pinaagi sa dula para mas masabtan sa mga tao ang iyang sakripisyo. Samtang pagkahapon, ubay-ubay usab ang niuban sa gihimong prosesyon sa mga imahen. Sentro niini ang imahen sa Santo Inchero o ang namatayng Kristo nga giprosesyon sa kadalanan, inubanan sa imahen sa Mater Dolorosa ug nagbangutang Birheng Maria ug sa ubang mga santos. Usa kini sa labing gidagsaan nga tradisyon matag Semana Santa. Samtang sa pikas bahin sa usa ka pamilya sa Barangay Lahog, buhi gihapon kaayo ang gihimong pabasa sa Pasyon ni Kristo. Ikaupat ng henerasyon nila nga mipahigayon ning maong tradisyon. Muna pinakasakripisyo namo sa mahal na adlaw. Imbis na maglakaw mi magtiniil padung dito sa God Shepherd, diri na lang mi mag-alay og kanta sa atong mahal na poon.